Malampuson ang The Vagina Monologues nga gipahigayon dinhi sa Sugbo ni adtong miaging semana dito sa Ayala Onstage Cinema 1. Si Army Garde alang sa dugang detalye. Vagina, vagina, vagina. Nagmalampuson ang The Vagina Monologues dinhi sa Sugbo nga gipahigayon ni adtong miaging semana dito sa Ayala Onstage Cinema 1. Ang maong play base sa award-winning na sinuwat ni V-Day founder o playwright nga si Eve Ensler. 30 ka mga vagina warriors ang nipaambit sa ilang mga tingog para sa mga monolog nga ang tumong mao ang paghatag og kalamdag sa kondisyon sa kadaghanan sa mga kababainan sa tibuok kalibutan. Gipaambit niini ang mga kasakit, diskriminasyon, mga pang-abuso sa mga kababainan. Nang hinaot ang mga nagpaluyo niini nga pinaagi sa play, madani ang mga manananaw na mutabang sa paggunong sa mga pang-abuso og mutabang sa pagpalangbo sa kahimtang sa mga kababainan. Apil sa mga nipaluyo sa mga monolog mao sila Attorney Cristina Garcia Frasco, Katsuki Espina, Shai Funasher, Tara Caballero, Kira Caballero, Carmel Caballero ug uban pa. Ang beneficiary sa maong play ang Bidliseo Foundation Incorporated.